Gipasalig sa Talisay City Police nga dili mahitabo sa dakbayan ang nahitabo sa dakbayan Sugbo diin gidungan sa pagtulis ang duha ka mga jewelry stores kay gawas sa kanunay nga magpatrol sa kapulisan sa dakbayan sa mga bangko, jewelry store o mga pawn shop o ubang pang mga business establishments mopahigan usab sila og kinalit nga inspeksyon. Samtang pangmustahon usab sa tulo ka mga police community precincts ang mga establishmento aron masusi kung ba'y mga katingad-an o kadudahan nga malihok sa palibot. Samtang adunay teknolohiya ang Talisay City Police Station aron mabantayan kanunay ang mga bahay patigayon gawa sa mga police nga mag-roving kanunay nga daling masangpit panahon sa emerhensiya. Matod sa Hipis Kapulisan nga may kaugalingong security alarm system ang Sagad Balay patigayon sa dakbayan sa Talisay. Yan po yung mga isa po sa mga strategy natin. Marami po tayong strategy na hindi po natin pwedeng mabanggit. To prevent. Ang purpose nito is to prevent occurrence of crime.